Anita karon sa may St. John, Bukana ni Dakbayan sa Davao. Kay natay mission, itunol nato ni ato ang solar radio transistor. Kompleto pangalan, ma'am. Anita Aninyon Jula. Dugay na ka nagpuyo diri sa Bukana, ma'am. Dugay na. 2006. Unya na kay estudyante. Na ako estudyante. Gamodjol po ni, gamodjol po ni si Oo. mga estudyante. Pila edad? 14 ma'am. Unsa nang grade? Grade 9 Grade 9. Asa nag-eskwela? sa Erico. Erico T. Nograles sa school. Ma'am, di ara ang early Christmas gift sa RMN Foundation sa atong One Radio campaign. Dawata ang atong solar radio transistor. Nganong importante man ang radyo sa imuhang kinabuhi, ma'am? Nagpasalamat kung natagaan ko og radyo. Kaya akong radyo hinikta na in taon to. Oo. Nya, ganahan magud ko maminaw pod og graba og mga balita. Kay labas man ang balita sa maabot sa kanang kuan DXDC. Nya aside ana day ma'am no kay na-mention man nimo kaganina nga nakay estudyante nga module. Ang DXDC ang RMN ma'am na atay educational nga program. Matag Domingo na siya, madungog po na sa imong anak. Aside sa ma-update ka sa balita, makakatuon po na imong anak og daghang mga information, mga balita, and ma-update po mo pamilya. Nalipay mi ma'am kay usa ka sa among mga beneficiary nga nakadawat ani. So ipatry na mo sa iya unya mga kasama kay kuan gyud para siya gud mismo maka-experience sa atong solar radio transistor. Kauban si Rajman Joel Viray kani si Radjuman Aimee Genita, Tatak RMN.